SMNR Radio News Blast. International News Blast. Sa atong balita sa gawas sa nasod, gipahimo sa Hungary ang emergency works sa mabaw nga bahin sa Danube River aron mapanalipdan ang cooling system sa Paks Nuclear Power Plant tungod sa kritikal nga pagkunhod sa lebel sa tubig. Tungod sa pila ka semana nga hulaw o grabeng nga hilabihang kainit, gibutang ang kapin 140,000 cubic meters nga bato sa suba o gipadala ang mga emergency barge aron motaas ang lebel sa tubig doon sa mga intake pump sa planta. Ang Paks Nuclear Power Plant adunay upat ka aktibong reactor nga makagama og 2,000 megawatts nga kuryente ug kasagarang naghatag og dulan nga katunga sa supply sa kuryente sa Hungary. Una lang napugos sa paghunong ang tulo ka reactor ug pito ka steam turbine tungod sa ubos nga level sa tubig nga nakaapektar sa produksyon sa kuryente. Padayon ang 24 oras nga operasyon sa engineers aron masiguro ang cooling system sa planta hangtod mobalik sa normal ang level sa tubig tungod sa pag-ulan.